way intro gubot na diretso way dag istorya nagunaw na taos yun naon so kanya akong ginawa na di ni basta-basta kung naon ni kay grabe nakaunahan ako la tama birthday ni Kinkin so wala ako nagduha kita na ako sapatos ako hipos ako ni dili uy labay na lang ni uy pangatang lang ni wala ako dag istorya nagplano na pug ko kay para makaunahon na ako si dapat desisyon na ako kay kini ang kuan ang celebration karon is bungga kayo kay grabe mabisita mga sikat na mga artista diri sa kabayugan di basta-basta og diri ay miyak syog ngit-ngit pero ako nang gipsiga nakita na ko ang birthday boy darakin tradakin ato sunod ba lagi ato taron luto pa food saron ay pa ko raga kana kering ra kering kering na sunod na ta kering ra og diri na ako mga tropa diri no so ako lang gipag-greet sa ako ang pinakakusgang amigo si Kinkin Montide Ramos tara go greet ka Kinkin greet ka Kinkin happy birthday Ken Montide Ramos ikaw Jim greet Jim go wala happy birthday Ken Kinkin ba greet Happy birthday, Ken. Ken. Pila man ni Anton? pili lang dia ma'am walo pag tili mabungka ko ng sandal mo pod ay yabo ko niro ana sukat-sukat ta Labay ko yung gini. sobra kalinga naman sa gawas grabe naggubo tayo diri sa suluday grabe kaon pa imo grabe dagkay kaon diri basta-basta attack ni may dramatic kaon na ni Siyempre ako murit buku birthday boy no. So siyempre happy birthday Ken. More blessings to come, more age to come, more birthdays to come, and all celebration we give others. Kumbaga ang imong handa ihatag mo sa laing tao, mga barkada, tropa, pamilya, uban pang mga kahati sa kinabuhi. Moro to Ken, daghang salamat. Og dirian na lang ko diri sa Wasga, pasabutan ng Wasga na ako diri sa gawas kay gipawnan na ako ang mga babae kay ladies first man mga mama man ninyo gitagad og plato matik din na oy mga amigo da plato na yon na mga amigo nako plato atak na foods ta diri foods ay mo sige ya daraha nagukad as kid kalami sumba ni pusa apo ni ron pansit ani sus ginagmay pa imo Hi! happy birthday ay Kinkin ay Shout out, Kulina! mao dito ang mama ni Kinkin na si Auntie Lilit. Salamat po kay te kay grabe foods pa imo tig grabe ba. Sing usa na sing. Pambalay naman imo ha. Ako adri wala matik ang lumpia dia turon dia. Ato man diri di man kontrang kaon ri Ano ginagmay og kuno monggos. Wala naman nagpatik-atik pag human og pagpangaon. Matik na tanduay dia. Brazil. Udiri ana pasarap ang inom, matik na natong bungot, i-play sa tong bungot ato diya kay burag ubay-ubay po yung 3 months ato ni pahuway ba nya. Grabe ang inom diri binuntagay pero binte. Ug wala mo nangutan na nag-inom bud at bang na mo diri kini mga papa po ug barkada siya ang papa ni Kinkin. Nya grabe po diri ang mga tao diri mga black beauty may bumi diri kay mga klaro gitngit. O diri nagapi si Archie man yo. Grabe tao na mo diri grabe di basta-basta mangikit pa mga naong. Diri nagamit og flash. Si ikaw magul ba? Si Bintoy magul pa ang videohan ba? Magul ikaw? La! Grabe ba tayo na suso? La! Regular na sa inom ba? Tinawa ito no? Ito gago gahiya oy, dabi. Siro-siro gini mong naon sa kamera yun. La! Gagi di basta hamis kig nang bro na make up. Naipit na. Ipit na kita niyo, tanawa. yabuan ito Okay lang din. Ipit na kita. just the Sila. Tail check. sila Señelas check. Ano mga chilya sa tambay diri, gahi gayo. Kini si Brana ni. Clarkson ay Nike. Gagi gahayag Nike Brana.
Kini isa. Lo! Awiyanas! Gahe kay mga chili sa matambay din sa mua. Di basta-basta. Wala, naka 9.8. Ay, sus, di basta-basta, nayabaw na!